Rapolo, laglag para 3 quarters. Second battle of the night. Ikaduha nga battle sa Rapolo to next. Bago nga sold sa Rapolo. Papakan na ito silang duha. To next for the sports. Salamat na Soltos Lubuwa. Salamat po si Kong para sa venue ito karon. Salamat sa Turbo Hectic ni Boss Mayon. O sa tanan na diri, salamat ninyo. Sa akong wala, gikan pa Danau. Give it up to next. Sa mga barkada, Dasi Boys sa Danau, GF Cloud9, sila kita naman nga, muda ako balik din sa kuyab din nga wakani sa game. Sa akong to, lapu-lapu, bago sa Rapolo, pagpakan ito, boards. Shoutout sa RBL, Bus Nair, Bus Wiz, Pandaing, mga amigo, Tilhir, Bung Kawin. Lahos! Walang ointos, daw si boards, pili niya una si Tonex. Yo, minalala na! First round para ito next, let's go! Og panabla ning imo birds ay nalang kahakog iamong. Di ba ako mahadlok sa imong tingog, mga utot nga gihunghong. Diyot ka na ba kag tingog birds, lami kay kang tubon. Og mag-deliver ka na kag mongguloy nga kalibangon. Challenge yun na kay to barbarian, may to panington kog bugbog. Di sa mga nag-stand straight lang, laging ulok nga nagtindog. Kay bawo kag unsay kuwang nimo, kuwang kas dapog. Parihason kay mong luko ay mga lubing nga uyog. Advance mag-isip, lubak lang kag tornilyo, managdali kang patuyokon, nagtuo kag hatagan kag karnihonon, pero di ito ikaw mo'y lapaunon, giparihasa ka nalaglimon, human gipatuyok-tuyok, ilang gipapanitan, sakto mo sa kaginasal nga bang luto, lami na kay kampaksian. I have no mercy words, mupilde magiging saktos pangutok, ikaw pakang kuwang sa pakang. O kuha na rin kamit imong utok to, may pag-ato na ipatimbang. Di man sa ingon nga bugo ka, pero maunay tinuod. Wala na ba ako kung anino magsigir ag sunod-sunod. Reflektar naman sagud ka, tingda ko nang imong ulo kay ang sud hangin. Sa sunod magpakaraning nun ka, make sure imong utok wa nimo gibilin. Ang bagay nimo no, panitan lang kata niya, lugitan sa mata. Dusla ko nung katana kasi sabay primera segunda kasi sila ko ta, oh shit, wala lang nangambiyada. Imong mata, kamo tog tela ako ng bakulon. Total di na makakanalam imong okay kay hilig kang magpakaroning nun. Ang bagay tawag nimo no Thunderbolt kay parehas mo artificial. Pero di na kakailangan magpa-plastic surgery kay plastic kas personal. Ipakita mo kami ang laki mang kanal di kay pulos kalibay. Di unsa nimo pagka-proud sa mong kaugaling kung mismo imong kabugo, imo magay nagdi-deny. Time! Yaw! Palag. Pagkanindot. What's up, Tonex? Kumusta ang Danau? Wala pa ni hubas. Di batil na sa lagi ka? Wala na mo'y bugas. Pwes, kidapawan ng labas kay bala ang ihatag sa mga bugas. Unang duwan ako sa Rapolo. Murag first day of school ang excitement. O excited ko muhuman sa akong unang assignment. Nagpapapil ka. O I will tear you apartment. O biyaang bikas-bikas na murag kwarto sa apartment. O gyatay. Batos ka ni GI? Batos din mo, boss? So ikaw di ang tigbantay sa ukay-ukay sa magikay? Pero ayaw ka bala ka, bay. Kaya huguman ako, nimong patay, imong gisulog na sang ilang ibitay. Sa sobra kainit sa akong linya, pagod na akong kontra. Pero why problema, kaon gihapon ni nga murag sinugba. O, ingon si Boss Leo na pilde doon mo si Chris Ace, bro. Unsa to rap battle o paitumay mo. Yawa, hantot karon. Wala pa na-upload ang video mo. Wala ko nakakuha ang info. Giatay. Ang nagduwa, puros negro mo ang mali makita sa video. Itira ko yung loko, di ba? Pero napildi nung si loko. Wow, congrats! Ikaw nang pinaka-bright sa tanang mga bugo. Sobra
Ano ka ito, murag tiwo? Lawas ng kugo! Baka naog ra ka bay kung makalimot ko sa akong linya. Swerte ra ka kung makalimot ko sa akong linya. Pero ay ito, swerte bay, malas na. Hey! Gas lay imo no to, amo ang dagas naong ni Bryski. Di bitaw ko gwapo, pero at least seryoso. Unsa man to ng gwapo, hindi ka maong makontento. Yo! Imong naong mo pagkusina, ligon para sa chopping board, samtang imong utok wala lang, i-display lang murag billboard. Useless imong kakurusog, imong utok murag i-abandon nga blackboard, pero ning blanco, magsigig panghambog nga sikat lang grupo niya, unsa may imong natampo. Imong kaboard no literal, grabe ka boring. Mo ko ni Rapulo Dreamer kay mga tugdas ending. Igat kay ka mag-deliver boards, mura kag bayot nga nagbiga. Kung nakakapa ka no, ikaw tong kumong-kumong nga marka pataka, pero kay tao maka ikaw tos loko, marka pabaga. Natawag ra kang guys sa inyo tungod sa bagas imong dagway. Nakasuway tong kapriso pero ang kaso nangawot ang ginayhay. Yo, ang bagay nga code name nimo no Batman, totally imong ilok na nimaho ang sang kwaknit. Trying hard kay mag-bars ang tingog murag baki nga gilaygit. Imong pangutok first no murag akong relo, tandugonon. Og ako pa siguro na ginikanan nimo kada minuto tikang kulatahon. Yo, siya pinaka-juice nun silang barkada. Mga G, usa mo patong. Pero pangutan na kisayang Ginoo, di ba si Senior Sandayong? Sa sunod pusleo ka na sa mong ilaw, balag di sukan. Di sa manik, kamay kay kutok, murag nilakdan sa buwan. Mobo nga tambok, murag yung tubol nga dibantok. Yung sa mo pagka-full package ko, kung imong utok, imong gikalimtan. Pwede nila kung mahibong si mong kamalimtanon, kaya nakalimot magigagdiin kagikan. Imong buliray hambol ko, kaya ning ok-ok, magpisok nga gitugnaw. O di na ka makahimog anas imong uyabas, suhuli lang kung mudawat pa kong inadlaw. Kung di, imong uyab, ako tong Batman, ug makaliwat kay hatagan magkanamo. Pero ay magbayo, kay imong uyab, alista ko tong hiniktan, pagkapinan pati kag piso. Time, round 2, boards! Yo! Puro opensa, walay depensa. Yo! Puro shawa. Puro depensa, puro opensa, walay depensa. Naka-Adidas, pero you don't know what Adidas. Itira ko niya, kawatan na ko ginayhay, pero lahi ni siya bay. Manggiitan ning kawatan sa Danau. Dinasakpan pa yung piste. Nya ni nanirason pa wa daw niya kawata ang Danau. Wat niya kawata ang Kabaw. Kato daw ang pisi. Round to game. Round 1 ako kayo. Rapolo game! Gitira ko niya nga doon, nasod ko sa Rapolo. Gago ako mismo, wa ko magtuo. Pero ambot og ngano, wa ko kabalo. Pero basin type lang siguro ko ni Leo. Game! So back up ka ni Liminho. So si kinsa man sad kami go. Kay baon ako, nak. Si Tonix ba? Si Tonix ba ako? Gahi kaayo ka. Maong dili tinuod nga sayon ra kang patyon. Di ba si Thomas ka? So sige ganahan kag atong balihon. Ingon ko, sayon ra kang patyon maong dili tinuod nga gahi kaayo ka. Kay sa Cebu piling gahi ni si Tomas, baga kay nawong. Pero karon sunog gihapon ni si Tomas.
Hashtag sagba ni Digong. Grabe ka pahong, wala kay bao nga bagyo ang nagpadulong. Karon matanggong ka og mapudlong sa naglumpong nga bagyong umpong. Grabe ka pwede ni diri be. Natinungan. Tunik. Thomas Jude Lavador. TJ. TJ, ikaw ang TJ, pero murag, kaon ka karon nga murag hotdog. Tanaw lang mo, ako rapi ka. Iguman ako putol sa karne, kiluwa. Dayon sigon, tangulay kaon. Kay, basin ako rang hisuka. Dili mo ko ganahan og karne. Vegetarian ko mo mag-vegeta. Kaya tas, sukol pa ka. Sa sobra ni mo kay Tom, black screen rabi sa kamera sa upo. Time. Time, last round to next. Yo! Nitira pag kingkoy ang kulukoy. Natural comics to, mamatog ikaw kingkoy. La, parang tanga. Di ganay ko rin kapugong na ipakulata tikang berna. Kamu na lang kay pagsangka ni Loko, total, puros man mo panabla. Di ka pang rapulog, bagay ka sa raprakan, kada kan tiptong rapper nga pabilib. Mga feeling undefeated, pero kabugo rin long live. Pero di tanan, na mga maayo dito, pero humble gyapon sila. Di parehan ni mo bugo pa gani, pero mura nagsikin sa. Oh, pareho tambag ugog, pero sa glabaw ka mo, wakti ka understanding. Gamay lang yun ka sa kung pananaw kay igo ra kang makapuling. Di sa pang hambugor, pero para nako, you're just nothing. Di na magsilbi yung unik kong iho kay patinin akong nagpinating. Bars versus joke, di na problema. Kaya mga nag-imong uyab, kung uyab, pwede ko nang dunganon. Ipakatawan ako sa samtang ikaw, murag ang naga, tabangunon, huyang manggugag pundasyon, murag pabahay sa gobyerno, plano ra nindot. Likon kita tanawon, murag imong uyab nga daot, para mabungkag nag-usa ka duot. Imong bars pang grade 1, kinahanglan pa ka mag A, B, C, D, E, F, usa, ma-G. Mo din ang board, imong pangaan, kay kinahanglan pag-joke para na'y agi. Mura ka gross pharmacy, bisag unsaon imong pabarato, da generic yapon lang sukit. Di mi mahadlok, malugi, way masayang nga entrance, kay nagkalipay nga isukli. Ako'y pakiw, ako'y pakiw, malubong sa lima. Ang importante, daghan ang nalingaw. Option na lang ng mga judges, priority na akong mga nananaw. Sige, imo na ning lima, naapay pakapin. Huwag tanging board sa kung generic, kamo na epektibo nga medicine. Bored ka lang, wag utot ka na buot, mawarag ipahungaw. Mo hindi na lang ko mahibong nga fans ko na sa sunod adlaw, kaya mga board, mangita, gyud biya naglingaw. Og nakabantay ka board sa kung round 1, round 2, round 3, lahi-lahi, naglibog, mong ko seryosohon, bati ka or dili. Mong abig ni patol ko nimo, ay pagdahom naka-level na ta, di pwede gihimo lating ang pangpalipas oras, kaya gilaay ko sa amuha. Timan igok, mura ni kuwasan, na-standby man tuod ko, pero kung utok, permining nagdagan. Time, last round. Round 1 daw niya, og round 2 hantod round 3 lahi-lahi. Round 1 daw niya hantod round 3 lahi-lahi. Gago, puro man to tungkol sa board. Grabe ka praning, kung gahan ka mo score, ayaw tira sa board, adto sa ring. Nakasudra ka sa Rapulo kay sa biyahe ni GI ka nag-isabit, ako nakasud sa Rapulo nga wala ako'y kapit. Imong mga tira, grabe ka bulok, dili na labas. Mao din ang atol me when you tell us. Imong mga tira generic, pwede sa tanan. Ako specific, diretso sa ikanan maong kanan ni tanan nga murag eat all you can. Ayata, tiyak na ano ba? Sa duwa nila ni Loko, ningon siya. Sa gingon niya ni Loko, murag kalimutan man ko. Sa duwa la ni Loko, ningon siya. Manguros ra daw si Loko iniguman sa Bayang Magiliw. Bayang Magiliw? Lupang hinirang na ulol. Ayaw na lagi si Tirag Dugmok tol. Kung si Soto, ilista ng lyrics, ihasad ang title. Grabe
sa kahasol. O, ingon pa gyud siya. Nga sa tigingon ay always remember nga ang mubangga sa always remember nga ang mubangga sa Durano patay ko no. Grabe piling gahi dun yung mga gago. Wa sila kabalo nga ang taas, dako, gahi, naas lapu-lapu. Kaya Radasa Bar, shoutout Hari Radasa. Taas dako gahi. Sa anya piling gahi kabay. Ang plano ni mo daog madayon pakha kung masapawan ra ni ang danaw kung akong bara magbaha. Kaya binagtugag hayas na kay kadong gihimo ras di kang stepping stone para sa sunod na akong destinasyon. O sakto ra si Tonix akong gihimong next stone. O freestyle na lang partida ni mo bay. Mura katong basurero nga nila bay kaya akong mga bara imurang ipangkuha. Unta nakakuha kay wala pa mang kakakuhag pitaka ganina. Ay na. Time! Mabangal na pala! Tonix vs. Sports! Yo! Yapolo laglag para 3 quarters. Second battle of the night. Non-tournament battle. Pabagat na balik, Tonix vs. Sports! Shoutout din ni Tonix, si Kamadanaw, ni Boards, nga bago-usod sa Rapolo. Judges decision, 5-0 para ni Tonix. Judges. Yo, ALX ang mihatag round 1 ni Boards, round 2 ni Tonix, then round 3 deciding round ako as usual pero mas consistent man si Tonix. So, Yo, guys. Ako round 1 si Boards na 2 and 3 si Tonix. Sayang si Boards, maldito unta pero nag-slip up ang good. So, ako ibang to si Tonix. Yo, Chito, ihatag na ko akong boto ni Tonix kay Pinoy man ta. Yung gusto ba round 1 kay Pinoy si Boards, mas kusugi ang yan ni Tonix. Round 2, round 3 kay Tonix na mas kung na consistency, mas si Tonix. Dalamdabad sa slide sa 1 na black sa 2, 3 Tonix. Consistent siya. Consistent.